Hi guys! Mga tugbunta dito tanan. Dapat yung watermelon na salin. Daman na malit gahapon. Taga luwan kandihay. Ang nasalin. Pila na nakabuok. 2, 4, 6, 8, 10. Diyan may isang marag na damage. Naya ito laman yung pabugnawon. Kana na marag buo-buo. Pabugnawon na lang. Tawag ko yung pabugnaw gahapon. Kana ko gusto itong na isa nga gamay. Kung natagtanan di mahalin kay kita raw pa yung mukhaan. Di siya nagkakadyo pero tamis. Nga ni, kanay kay kuha man din ni gamay. Kung timbagan kay isa ka kilo kapin. Hindi talaga ito, hindi mga. Kay gahapon, dami na malit gahapon. Sa kay nga ni amang gipakapin. Kaya lagang ganahan, palit. Pagbalik-balik ka na ipakapin. Ang sa day si Janay. Sa ka kilo, bro, ka gramos. Mo ni si Jay kinagamjan. Pero gamong timbangan ang sa ka kilo og 2 ka gramos. Sa kining dako. Kay katong namalit gahapon, ila man gipili ang dagko. Hindi laman sa kaadto dako. Igo-igo na laman. Sa kilo. 2 mo pati sa kilo. Na gasa nga dako-dako. 2 si Zaka kilo kapin. Balik dyan lang guys, tag-kuara, tag 30 ng kilo. Karing 2 ka kilo, kuara na siya. 60. Maganda ko watermelon kay alimutan ko. Hindi kay nag-ice one. Dito mo nagibatang nanay sa freezer. Di ba sa kulputan na? Aw. Kasi may patang na freezer. Siya liyan na tingali. Si Ali. Hilig si Ali mabutan ko. Ang gahi ang magkaazo. Nanay among snacks. Saging ni siya nga gibutangan og harina unsa baking zagi steam. Agamang saging dari nagdabos. Daghang kaazo. Ang saging nga saba, daghang ko hinog na. Mos na nag-imbento. Kuya po ka rin mo. Imbento ko ka. Banana cake. Banana cake na si Sanay. Banana cake, labutan na. Yan eh, ang snack sa Manila kanunay. Papalit ni Lemuel. Sila ka day? Nganti man na ilabog nay. Asa ilabog? Ilabog na nga nay. Ilabog man. O ganahan nay. Ang ilabog nay. Lamin gibutangan ng harina, di asukaran pod. Gamay. Ginagin naman ni Monique pagluto nay. Gihatak ang sabuhan. Sa taot ng tanong papatatiri. Hagang papaday. Papaduna sa Wala mo ito nagtamiaw ni mo. Isang nga dari nay. Banana cake kagi. Banana cake. Humok lang si Sanay. Hari naman. Happy talent si Nanay din sa Sa pagluto. Ang ay nagapalitag ko anay. Katong na di kurinti. Nay, kuan. Nay. Nagluto tag. Ang ay nagapalitag katong na di kurinti na nga eh. Butang na mo sa ilaw. Muna si Zang pan. Kanang kuan harina. Sulag Palit ko mahalo. yung ingato na dato na ko. Lahi-lahi si Zag Purman na eh. Baga man na. Kan nipis sa mali. Testingan pa man na. Manawagan kong tulad may buhlana. Tulad may buhlana. Bisita sa dalas bay. Kaya daigih mo si Nanay nga. Buwan banana cake. Bato sa gawas kay daghang may mga motor nga nang labay. Kaya may pista na ris. Sityo kang baha. Agatang ko dito sa mga motor. Umupalit ba siya og watermelon. Kaya orong mahalin na rin watermelon. Dari ka tao pare. Kaya daghan dito nga harbisonan. Yung baka na po nag-rose. Gahapon ka di pa rin siya ingani. Ha? Kang remix ra ba ning tinanong? Ilang remembrance na laman ni Ate Ali. Diya sa remix og si Ate Ali kay wala man sila makasinabot. Mo naman na ijang kuandari kabilin kaning rose unsa katong kasagingan sa ibabaw. Yan na. Wa sa kong silupinday kasi sila nag-okra. Mangipo na laman ko og okra kay ang sudan og panudto. Maadyo ning mag kan ka natag utanon kay healthy pa. Kay sa danang sigig karni na wala mi pud.
Tarawa na yung naigo pagkos kamera day. Naigo tatiri. Di kami ang juga perbe. Di ko tatiri. Ngaron di man. Ako tatiri. Bunga tagukra. Isa. Ukra man buong ilok. Ini. Simuti mo na buong ilok jud. Agoy, katpira man di ay. Kuan. Sabod. Sugot ra man ko kang sidan ukra ra kanunay. Dito sila at suka. Uli na ko da. Kakuha na ko ukra nga, marize. Ato na pagkus pikas ukrahan. Nalaka na, grabe naghana ka bunga. Basig na na hinog daan tay. Ha? Basig na na ni hinog. Hinog sa? Nangka. Hoy, Na ka na. umupunta na. Dahan hila pa ka sa una hapit na diskretsya. Kaya namdum ka tay? Nga hapit ka na hugan sa bunga nga dako. O gano'n ka, wawang maigo sa ano naman eh. Dihan tatunin mo dapat maigo za mura si sang nilihay. Kuya wonde ka tay. May anigo. Ako kaning nang kaadyo, himungahan si sa kaadyo. Pero di lang pa si sa tamis. Igo-igo ra. Kung ano na si sa kananay utanunan. Ning balhin ko rin panguha ka daghan. Mga tagas. Huwag na nanay makiti. Huwag tingali ning nanay nakiti ganiha. Guwang na tingali pod ni. Kaya namang makua. Kaning okra o magguwang na. Huwag nila may kanon kay gahi. Ako okra ganahan ka jud ni makaon. Arang ta sila anog kanang naay. Ginamos tagali suka. Agaban ka di man makaon og okra. Kay kuan silang ngilaran. Kay mura kunog sipon. Karang dito arabang kita manandani. Juta ni sa kuang tatay igagaw isang perskasin. Ginlo ani nanay isang itam na nugukra. Sa pagbisita daari, grabeng iteka. Ingon nga ipaibot ko ng mga ukra. Kaya di kuno amang juta. Anja, gina na pang nanay nga ag ukra. Dali raman ama kuan. Mamatay pil raman nakabuan. Anja juta di man ang kanon. Gitam nan ni kay arong mahinlo bitaw siya. Kay sa una dan grabe dyan yung labunga. Mahadlok may ugnay banaken nga mag soroy-soroy. Sa og musaka dali sa among bay. Mao to ginluan ni nanay. Ning bisita man dari ag kuwang tatay igagaw isang perskasin. Sa pagkita ni nga nanay tinanam nga okra. Grabe namang iteka. Ingon naman nga panglaro tanan ninyo wa mo yung mga batasan. Giingnan nga agduta di man ang kanon. Ginluan na ilang dapit kay kuan. Arong way mga has unsa di sila mo labeng. Sa nasuko man hinuon ako ingara. Malipay gid ko kay gahang juta ginluan. Pero sila lain na magilang mindset. Kay abi man og karang naay kuan. Ang kuno nagazud nga di man. Kaning mga juta sa dari. Kanis likod ta man dito nga na. Juta ni ko tatay apuhan. Sa katong dito speak at atong gapalit kay gibrig man sa igagaw ni tatay. Ako ni palit kay sayang. Masabay dito ka speak as nagtanom. Sabi naman daw. Kay nakapiso hinumos igagawng tatay nga nagtanom mo diha. Ha? Isa ba di parang tadi man isa? Di lagi kay sa lulu man tatay no. Oo, kung na sila ikuan. Dan ayo, kamu tayo na. Kamu di ay. Nalagi dako. Nakapiso hinumo nay. Tataw-tanta ko sa papatatiri. Laya, sige siya. Sige. Hi. 1, 2, 3, sige. Tataw ko sa papatatiri. Hi, papadunas. Wado kay kaluoy anak hawa na ko nimo baliki. Ganya lugar ako sa giskot ikaw di po ka mo balik papadunas. Matupas papari kay buutan ikaw di ka mo balik papadunas. Baliki sa udari. Adutan ipa tigbas ni mo og di ka mo balik papadunas. Dali asa baliki sa ko papadunas. Maluuyin ta ka papadunas. Malipay ta kung mo balik ka papadunas. Balik sa papadunas. Oh, nalawagan. Balik sa papadunas. Balik ka sa kuno siya kay kasara ko naman kita. Sa maluoy papadunas. Guys, nagbrigada mi gahapon, guys. Nandiyan sa may itong gibuhat. Naguna-guna tatiri, apil pa ka tatiri ma. Di mo kumapila na kay wa mo ko estudyante.
Kuy anak ng ipa-eskwela. May nabukagari. Hindi mo rang inahan magbrigada. Mato. Kaya naman si Day, anak ng eskwela, ikaw. Kasaw ka tanam diha ba kay... Unjang baral pa sila magkapiso na pagka na may luwag ito nga napalit. Ha? Ano itong balik tos Manila dahon eh. Samay ko na. Ngano ni ari mang gahadari dyan na kasabaan mo? Ngari naman sila kay ibalik dyan ko no. Unsa pa imong gibati katong kasabaan ka nga. Nganong gitamnan na? Hindi nga naman kung alag yung gihinluan diha kay. Naghas at sagbot mo abutas among bungbong. Hinluan ka ni has na magkama dyan hinlu kay malantoran tawag ni has na mukamang. Ang gani Boss Judy nga. Nganong madut mo nga kanang tanom tuwa ka buwan madugnas na. Madugnas naman na wala man sulbuan. Wala ko nga na, ano nga, nigbas sa kalit. Kasi nga tanag suroy-suroy sa mga tanam ni nanay. Dara sa ko sa mag dusan-dusan. Unsa ko maligo. Unsang hapon moadto ko sa among silingan. Amor pa na sisang kuan. Kadugo. Side ni tatay. Namatay na lagi. Luoy ka ajo. Kami nga puto si Zaoy. Kay uwi ka aban nimo. Magsigira dyan ka ugis eh. Sigira dyan si Zaog pakatawa. Karaan ka ajo. Basta kay ara si Zang kabibo ikauban. Dahil kakaw hinog na aring kuhaon kay ang supsupan nag isang liso. Kay kaning isang liso ug ibuwad din dyan sa ngagon. Mahimo naman si Zang tabliza. Dapat isa rin ngabuton, kabuto ko. Aharang nabot agsa. Maadyo naman yung matigom ng mga liso. Tabliza na pod. Di na mo palit og tabliza sa lungsod kay kami rin maghimo og among tabliza. Mangita pa pod ko og kaaban mo adto. Si Florami og si Mayor ang ingnon. Kay katulaging namatay, amo po to si Zang close. Kuanto si Zara kasi awon. Ug imong ikaaban siguro kag katawa. Kay kasag siya magpakatawa baka nang nagaraan siya sa bibok ka ajo. Maunang pagkamatay lagi ni Za. Grabe laging ka sa daghan. Kaya di madjud may makatuo nga. Namatay na siya. Karang kuan bagay sang kamatajon kalit ka ajo. Nilansar pagalito si Za kuan pag eleksyon. Kagawad sa lungsod sa Alicia. Unja kuan si Za. Iski chairman sa among barangay sa Putlungkam. Abtik po to si Za. Daghay talent. Ug naay kasal si Zay mag tabang-tabang og decorate kaaban sila ni Chris Reyes katong nag-decorate sa kasal ni Florami. Namatay ra si Za og kalit. Before kuno si Za namatay, niadto magang igsuon nga laki si Dodo. Dasang adlaw, ang istorya kuno sila sa isang igsuon. Mauto ng istorya lagi sila nga mo ni netabo. Sa pag-adlawan day kuno, before si Za na impas, grabe ni Zang bisiha. Kaya nagkuha silang baybar, nagpaadzo ni nga na, mga buwak, nagdang pang arin sa gawas, daghan kaadzo. Imong tanawon si Za, kuan man kanang lay, di si Za masakitan, healthy si Za kaadzo. Natingara man sila kay alas 10 na sa buntag, wa pa kuno mugawas sa kwarto. Kagasang igsuon, natingana kay alas 10 na sa buntag, wa pa mo gawa sa kwarto. Agad ang igsuon, wa ara kuno pud ni Za abrihe kwarto. Kay isang nangana basig natugras sa dito nga na. Za mao to agad ang igsuon adto na sa isang trabaho. Construction. Unja pag-abot sa isang trabahoan, wa man jud kuno si Za mahilan na agad ang igsuon. Sige ra man jud kuno si Za agad ra jud kuno hana to ara man jud kuno si isang igsuon pud. Mao to ning uli kuno si Za. Mao to ning uli kuno si Za ilang bahay. Isang gi ili agizang mauto ni uli siya sa ilang bahay kay mauto ni uli siya sa ilang bahay kay wala siya mahiluna. Isang gili-ili ag kwarto sa isuon pag ili pa niya kay isang gili-ili ag kwarto sa isang isuon kay kuan man sa amin. Pagtaon na pag diskurte na kay namo ko nagtuwad na bang kuno. Sa mauto wa man jud ko nimo tingog sa ilang tuktok. Sa wa pud ma. Unsa kuan pa siya nang lak. Mao dung wat. Unsa kuan pa siya nang lak. Mao tong wat sila kaabre. Ang bintana alam ko no ilang giguba. Dito sila ni Agi. Sa mao to pagtanaw pa. Patay naman di ay. Agad sang naong padjak na kaazo. Mao to patay naman di ay pag hajang nila ingana. Kara ko bulagay sa nagtuwad. Kana ko
Kaya nakuob lagi si Zaza. Mao to pagsud sa kwarto sa isang isuon. Mao to giza magawang sud na. Kay sa mga nalilian nga ingato nagpurma. Sa mao to isa gihadzang. Paghadzang ni kay arang padzul ka na magnaong. Padzak na jud ka adon sa nagdugo mo kuno baba og ilong. Ja. Wa na siya. Wa sila kay bog sa nitong orsahan na matay. Basta gabi siguro kadlawon ba. Kuha na giluwi lagi. Ako galipod, ako luwi lagi. Ako galipod kanang nay magligas ko og dawat nga. Wa na di siya. Kay grabe din siya kabibo. Di jud mo makalimutan kay sige ra jud pakatawa. Ngalam di ka maadod sa ikauban ba kay grabe sa kabibo. Diyan mo to impas na nay mamista ko mina yung mayor mato ka sila Arnel nay wapa ko kadto mato pa ko unsa kay sayang pud mato ko unsa atong bisitaon kay mayor mato ko unsa ang bisitaon kay luoy pus Arnel. Kuha na po ito siya buutan. Ilan sa naman siya kagawad na iris agi imong gibutaran ay? Butaran. Managad na sa nga tiguang na. Managad. Kuha na gani siya araka. Butan ka. Araka kuhan ba karan na makamasa. Didjud mahibawan dahil ning kinabuhi sa tao. Diyan namin tulo. Inigabot na tela iske mong hilak makata dito. Shit, naman taro nila. Ha? Ilhan. Di makahilak ra jud kumutan nas naong. Nga na mga minatay. Manuoy po. 25 po dito, no? Mataa pa lang eh. Mura. Hindi rin dyan mga hibawan ka matado na kaya nga rong adlaw nagkataw-katawa. Mura na pagka-ugma, wala rin ka mata kaya namatay na. Huwag ka rin tutugang may para na nga masakitin. Bidarag emergency karaghan. Kaya mura man tayo makakuan. Hindi kayo muna na mataawan nun siya. Patay na ni kay sige na karag emergency. Sa karang madag emergency, nakalitra. Tugra. Murag di ka katuo ba nga tugra dito sa pagkaugma wala pukaw. Na. Siya. Hadlik ko Gahit na. pero ni mas ati kuno ang kamatasan Victory. Dang. Victory, lagi og andam mo ka. Victory og luwas ka. Mudahan baga Victory og wa pa ka. Dipit dun nag-impierno ka kaya ni gabot. Ugdan mo ka. Nabada sa impierno langit. Arang. Mo nang dapat buhi pa, dapat mga pangandaman ni mo nang imuhang adtuan. Kini man kung atong kinabuhi diri sa kalibutan, preparation ra ni para sa eternal life. Mong di ka magkuan para sa eternal life, maningkamot nga makakuha kag eternal life. Impierno di bagsak dira Victory. Ay, orang Victory og kuan na ni. Kasaka man ko dito. Ningong dengarin. Di sa kara siguro nang pag nagtuwad siya ba? Pagkatuwad lagi. Mugunin ningong dengarin. Ayaw, chika mo lagi dos Lagi. Kasi tukul pa kami midas po na huibis. Bernis na ko ano. Ang hilak lagi na pagkaibaw na wala kay di abi cukup but-but. Itu pun pemidana, enggak lu sama itu kuan pe. Mana tidak siapa kuan. Macam mana kan kayak saya masuk sampai ke topik.